di ko'y nasaan na mawala. Ako ang kailangan. O yung kasama, pero ibang mahal. Saan nagsimula ang lahat na sa mundo? Nung ako'y di na naging sapat. At di ko'y nasaan na mawala. Ako ang kailangan. O yung kasama, pero ibang mahal. Wa na gyud, nabuang gyud si Hane. Buknoy! Buknoy! Asa naman po ning bayutan eh? Kaning bayutan ni ba? Nang hilabot na pud sa akong gamit, nang wala na pud akong lipstick diri ah? Oh? Akong hinalay nga panty na wala na pud, gisuot na pud ato niya ba? Asa na pud atong bayuta to ron ba? Bantay ka lang ron. Di ba't sabi mo, di mo ko iiwan? Bert, hindi mo magkunggibiyaan, no? Hoy bayot! Naara man day ka diri ah? Oh? Tanawan ang naong ni mo Buknoy, mura na kagway tag iya. Sakitan ko. Aw mirisi nimo, nganong na in love kag maayo atong lakiha to. Unya, asa na pud to ko mga pante? Gisuot na pud nimo no? Uy, takaro. Evon akong panty, no? Hilabtanon baya kay kang bayuta ka? Oh? Akong lipstick nga itom, gi-apply na pud nimo sa imong mata? Nabuang naman siguro kang tawhanaa ka? Buknoy, daghan paglagay, kasuroy-suroy. Lahit ako yan lagay. Unsa magud ng lagaya god? Yan lagay. Wala nagbitay. Pero galanay. Nimong bayuta ka. Iuli akong pante ba? Unya akong brief nga Batman. Asa man? Hoy, nganong ako man imong pangitaan? Basig nasa imong laki. Hoy, for your information, di tumusuot og Batman akong laki. Yang ginasuot, Barbie. Nimong bayuta ka. Nganong gisugot pa manggudti ka? Hoy, for your information, ikaw ang una nagkagusto sa kuha. Hala, kadaks niya, oy. Bahala ka ning bayuta ka. Paglumos siya sa pispan. Okay, get lost. Saan nagsimula ang lahat na sa mundo? Baby? Yes, baby. Patutuya ko, baby. Daghan magtawa, baby, oy. Dito tas unahan, baby. Tara. Hoy, bayot nga bana. Nangita ka sa imong laki. O, tuara, nanay lain kakuyog. Unya, unsaon man na nimo karon nga pareho man day mo gusto. Laki. Berto! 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 Berto!